mapulaan sa kung kabaw sumba ba kay wa ko nila guys. So update ako ang lawas. So hi guys, welcome back to my YouTube channel. So karon pa jud ko nakabalik og video guys sa pagba-vlog kay video ay medyo busy ang bayot guys no sa nagtrabaho di ako gikan guys, so wala ko na poll kay sige garag ulan sa amo adili sa pangantokan guys. Ano naman jud di siya guys. Bitaw guys, sinuod jud to siya guys kasi sige siya ulan guys ambot lang nga wala naman unta ang typhoon Jenny, ambot lang nga nganong naana naman po low pressure nga nakita sa Pilipinas guys no. So update ra ni siya guys nga wala mi na poll kay sige nag ulan diri kabayan. Back to you guys. Tsaka sumao ni ang dalan diri sa mua guys, diri padulong sa among gitrabahuan sa Finca de Garces guys no. Kapag paghapon gani siya guys nga kusog ang ulan guys kay bagyo ay dili pa siya bagyo guys, low pressure pa man siya guys. So pag ang ulan nga kusog kayo guys, although na ay mga kanal ang among dalan guys, pero ang uban nga tubig guys pang shortcut man abot lang ano anong ma-shortcut man yung mga tubig guys no. So nabasa na bitaw ko karon guys, wala lang ko nagpahala sa akong katugnaw kay kanang so pwede yung kusugo sa tubig guys. Oh my god, mura siya sapa nga murag dalan nga mura siya ka ng humba. Ang batang anong humba narang kanal kusog man unta ang kanang tubig pero nganong ulan ang hina, charis lang, joke. So naro ko sa Pilipinas karon guys, amot la og nganong nasa Pilipinas ang bagyo nga maagi. So update na siya guys, update. Agoy guys, perten yung kusuga sa baha guys. Oh my god! Ay, pahibalo mga guys na may swimming pool. Oh my god, it's so very brown. Grabe ang among swimming pool atong duolon. Oh my god. Mauna ang update sa among swimming pool guys, nga puti yung kusuga guys. Bye kay wala na guys. Basta na kay guys. So ana po tag white pools, ka cute sa among white pool. So ang update ako ninyo, mag-update ako ninyo guys unya nga umaabot na panahon guys diri sa Eden. Back to you guys. So guys, ipakita na ako sa inyo ang landslide diri sa among dalan atong mga naging mga panahon guys, pero sa karon gariya sa Ginoo kay wala siya nang landslide ug karon na among dalan diri mga kabayan. So wala pa na ilhan ang suspect karon na landslide ang among dalan diri kasi sige ulan muhumok ang among yuta diri. Unya na kay ipakita nako o sinawong sa landslide mga kabayan. So nara mga kabayan, ato na makita ang dakong landslide diri sa among dalan kay ginaagian siya og tubig. Naabot ang mga yuta diri sa amuang dalan mga kabayan, and then sa karon dili ta pud maglangay-langay diring dapita kay basin og malandslidean ta og matabunan ta sa dakong yuta sa kalibutan. Og daghang salamat sa nag-sponsor sa nagpa limpyo diri sa among dalan para kami makaagi, pero luoy kaayo ang kanal kay nangatabunan na og kanang mga yuta kabayan. I hope nga unta wala na malang sa din dapita kay kanang lisod iagi ang among mga sakyanan guys. So akong mga kauban guys, so diri guys sa bag-o sa daan nga na landslide guys. Kapining sa una mga kabayan. So naraan yang mga yuta gipangbutang sa daplin kay kusog kaayo ang ulan. Mora to ang update diri sa Barangay New Eden, Pangantukan, Bukidnon. Nagbabalita Gilbert Cambarihan. So guys, akong screen is na puno og laway. Ambot lang pud og ngano nga unta kina akong cellphone dili mapulan sa akong kabaw sa baba kay wag jud kay panulas ganina guys. So update sa ko ang lawas kay pertino yung basaa guys. Meron ko makauban guys. Di ay tuod no nga unta wa nay bagyong umaabot diri dapita sa New Eden kay hapit na ang pista. Just kalon.
So, maorto siya guys, no? So, magbabay na talk kay. Grabe na ang ulan guys. So, sa libo kayo ang akong cellphone. Sige na kabasa sa tubig. Usually, so, dili man tong cellphone, dili man siya kanang kuan, kanang waterproof. So, we need to keep it off. So, bye-bye. So, I hope you like and enjoy my video. So please don't forget to like and share and subscribe to my YouTube channel. So that will be all. Thank you. Bye bye. I love you. Mwah! Ambot lang pud og ngano. Nga unta kina akong cellphone dili mapulan sa akong kabaw sa akong bakba. Kaya wag yung kay panulas ganina guys. So update sa ko ang lawas kay perti na yung basaa guys. Meron ko nakauban guys. Di ay tuod no nga unta wa nay bagyong umaabot diri dapita sa New Eden kay hapit na ang pista. Just kalon. So maorto siya guys no. So magbabay na talk kay. Grabe na ang ulan guys. So sa libo kayo ang akong cellphone. Sige na kabasa sa tubig. Usually, so dili man tong cellphone, dili man siya kanang kuan, kanang waterproof. So we need to keep it off. So bye-bye. So I hope you like and enjoy my video. So please don't forget to like and share and subscribe to my YouTube channel. So that will be all. Thank you. Bye-bye. I love you. Mwah!